Giambush sa mga armadong miyembro sa 118th MILF Base Command ang tulo ka mga minivan sa boundary sa Barangay Linantangan, Sharif Saidona Mustafa ug Mama Sapano sa Maguindanao del Sur adlong Domingo, Agosto 10, 2025. Sakay sa minivan nga grupo sa 128 Base Commander nga gipangunahan nila Commander Sainudin Cairo ug Commander Malibuting. Sa video nga gipost sa residente sa lugar, duha ka itom ug usa ka puti nga minivan ang naputos og igo sa bala dihang giratratan sa mga armado. Subay sa report, nagatang ng daan sa highway ang grupo nila 118 MILF Base Commanders Kagi Gani Adam, Tuhami Mamulintaw ug Ismail Salim. Ug pag-abot sa lugar nga nahitabuan, gipaulanan og bala ang tulo ka minivan. Kini ang gikumpirma ni PNP BARM spokesperson Lieutenant Colonel Jopi Ventura. Subay sa impormasyon, tulo ang patay ug miabot sa 7 ang nasamdan sa ambush nga pulos miyembro sa MILF. Usa sab ka sibilyan ang napagan ug nagpaayo na karon sa ospital. Na-record pa sa residente ang tingog sa nahitabong pagpang-ambush sa lugar. Padayon ng investigasyon sa otoridad sa insidente aron masayran kung unsa gyud ang tinubdan sa ambush, hilabi na nga pulos miyembro sa MILF ang nag-unay. Nagpahigayon og follow-up operation ang mga otoridad aron madakpan ang mga responsable. Usang barangay Linantangan sa mga lugar sa rehiyon nga kanunay makasinati og mga insidente sa kasamok o presensya sa mga armadong grupo. Daghang sibilyan ang namakwit sa kahadlok nga moinit pa og samot ang sitwasyon.